Matthew chapter 2, verses 19 to 23. Matthew chapter 2, verses 19 to 23. Akong gihangyo ang tanan sa pagbarog. Matthew chapter 2, verses 19 to 23. Ningon diha, sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo, mipakita kang Jose didto sa Ehipto, pinaagi sa damgo. Bangon dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matod sa anghel. Busa, mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao na ang hari sa Judea, puli kang Herodes, nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya, gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo pinaagi sa damgo. Busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea. Og mipuyo sa usa kalungsod nga ginganlag Nazareth. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagailhon nga taga Nazareth. Ang Dios magpanalangin sa iyang mga pulong. Manglingkod tang tanan, mga igsoon. Karon nga kagabion, mga igsoon, akong simplihan ang title sa ato ang pagtuon tungod kay bisag dugay na kung siging nagpahinumdom ani, mao gyapon ni ang ako nakit-an nga wala nato gihimo. So ako ning simplihan nga title nga gihatag sa Ginoo sa akong kasing-kasing nag-ingon diha, basaha ang mga pulong sa Dios. Simple ra kayo na basaha ang mga pulong sa Ginoo. No? Dagan na to, ngayon tag way rason. Why rason? Kanang why higayon? Why chance? Di ko kabasa kay busy manggod ko. No? Kay panahon unsa may imong gikalingawan og ayong di ka makabasa, maghimog mga gitara. Unsa pay lain? Maghimog tinapay. Unsa pay lain? Mamanday, mangwilding, mangmason, manglaba. Sayong mugikan padong trabaho, inganana no. So, wag yapoy rason. Wag yapoy higayon nga makabasa. Gani naanay Bible app ang cellphone. Wag yapoy rason nga, wag yapoy higayon nga makabasa. So nakita nako ni nga problema og usa ni sa kanang nahimong dako kang babag nga di gyud ta manubo. Di ta motubo. Kay ingnon ka nako nga inig nakaila na ka sa Ginoo. Kanang nilawom na ni gamot ang imong kahibalo sa langit nun nga kaalam, dihang tungora mubunga po ka og magamit sad ka. No? So munang gi-encourage jud mo nako nga basahon gyud nato ang Biblia ngano man sa uban ani dili sila tugutang magdalag Biblia. Hadlokon pa sila nga ayaw magbasa ana kay makabuang na. Niingon na gani ang Mateo 4 bersikulo 4 nga ang tawo dili mabuhi pinaagis tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios ug kana nakasulat na. Ang gisultis Ginoo nakasulat na. In other words, nakaangkon tag kinabuhi pinaagis mga pulong unya dili na noon ipabasa. Mayon pa jud ang uban nga makabuang kung magbasa ka, di ba? Sa pagkatinuod lang ako ning balik-balikon yun ako naka og encourage ani basaha gyud ang pulong sa Ginoo. Kay dali na kayo kang maminaw sa uban, dali na kayo kang mo dawat sa pagtulunan sa uban ngano man, wa man kay kaalam. No? Nya mauwaw ra bagitani og nay mga tanan nimo pila nakakatuig na Christian o nya moingon dayon kag 7 years na, 10 years na ko. So kad pag-abot ni pastor, gangalagan nagigis Ginoo. Nya nay mga tanan nimo kining asa man makita ning giingon diha nga una pagpangita ang gingharian sa Dios. Di gyud kapangita. No? Wa kabalo bag-asa sa Bible.
Na mangutanan nimo, asa man makita sa Biblia ang Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kay prayer man na nga gitudlo ni Jesus. Wa gyud in taon ta nakahibaw bisag memorize na nato. Unsay kulang nato pagtuon. Pagtuon. Naay kalit nga sitwasyon nga maabot sa imong kinabuhi nga lisod, wa kay kaalam og unsaon. Unsaon man ni ngano man kulang lagi sa pulong sa Ginoo. Naay dili na nimo kayahon nga problema nga niabot sa imong kinabuhi or sa imong pamilya. Wala kay asa man kog kusog ani, asa man ko og tambag ani, asa man ko og kakuhaan ako og kanang kusog aning makaya nako ni. Wala lain ang saad Ginoo, pero wa man kay saad kay wa man gyud basa-basa. So usbon kanako pagsulti basaha gyud ang pulong sa Ginoo. Unya masabtan nimo og nganong manay title nga layo ra man na kay sa atong gibasa karon. Sa pagkatinuod lang karong adlaw naabot ko o kagahapon. Kagahapon adlaw naabot ko sa Mateo. No? So mahuman na siya, mubalik na pod kay nangandoy gyud ta nga kanang mahimo tang equip sa pulong sa Ginoo. Kabalo ka? Bisag tanang relihiyon o kinsa pa nang imong gikatubang basta kay na-equip ka sa pulong sa Ginoo. Ikaduha ang balang espiritu buhi sa sulod sa imuha. Wala gyud kay kahadlukan. Wala gyud kay kahadlukan. So karon mga igsuon, ang atong pagapamalandungan, mamalandong ta sa kanang kinabuhi ni Joseph, kinsa mao ang bana ni Maria, nga maoy gihimong kaning tawhanon nga amahan, dili sa biological parents kay kini si Jose, dili man ang iyahang similya, di man iyang dugo, ang naa didto ni Jesus. Kay lalang man siya sa balaang espiritu. Nakuha na to? So ato nang subayon tungod kay naa ko'y nakit-an din nganong kinahanglan natong basahon ang Biblia. Tulo ni siya kapangitabo nga gihisgutan ang pangalan ni Joseph sa pagkatao ni Jesus. Unang-una, naa sa chapter 1, verse 18 to 25. Ang pagmabdos ni Maria pinaagi sa balaang espiritu. Lalang sa balang espiritu, o nahisgutan diha ang paghigugma ni Joseph ngadto kang Maria. Itong basahon? Chapter 1, Matthew chapter 1 verses 18 to 25 nag-ingon, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesus. Paminaw. Ang iyang inahan mao si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. So na ang pangalan ni Jose? Amen. Si Maria, gitakda nga maminyo kang Jose. Gi-explain na ni, balik-balik na nga, kung kaminyoon gani, 1 year ang ilahang kanang gitawag og human nila, kanang gitawag og pamalaye, pagsabot-sabot nga magminyo, dunay 1 year nga ang babaye, bantayan sa iyang family, ug ang lalaki, bantayan pod sa iyahang family. Ang uban pa gani-ani, itabok og dagat or itabok og tubig. Dapat 1 year nga di gyud sila magkita. Aron ma-prove gyud na nga gugmag iya bagina sa Ginoo or gugma-gugmara. Kana may gugma kay sige uban pero inig ka abot des panahon, uy, mura na lagi kag manghod nako. Nga na ang bation. Pero 1 year sila, 1 year. Kini nga 1 year, ang himuon ani sa side ni Joseph magpangandam siya. While nagpaabot sa pizza nga kaslo na sila. Dili sila pwede nga kuyugon tungod kay ang test lagi kung tinuod bagyod ni nga gugma. Okay? Then ikaduha, i-avoid nga dili si kanang stricto manggod ang mga Hudyo kabahin sa fornication or kining immorality. Kana bitang kanang wala pa naminyo unya kanang duna sila'y sa tawag kanang naay pagpakihilawas na. So stricto kayo na diha. Ilag yung gi-honor ang gitawag og kaminyoon. Nasabtan na to? Nasabtan na to na? So karon niingon diha pagsulti mga igsuon nga apan sa wala pa sila magtipon nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Didto na. Wa pa sila nagtigom no nya nagsabak siya. So duha ang may tabo ani. Kini si Maria tungod kay nagmabdos man siya unya wala sila nag-uban ni Joseph.
makancel ning ilahang kasal plus mapatay ni si Mary. Ipapatay siya. Kay engaged naman ni siya. Nakapamalayo naman ni sila. Naa na may kasunduan nga sila nagyod. Unya karon na mabdos man. So ang hunahuna nga nang hilabot, nagpahilabot ni sa lain, pwedeng iunana. So ang may tabo ni sa ingani nga kaso, iya mismong pamilya mo papatay niya. Tanang tao. Kay balaod man gyud sa Hudyo. So nakuha na to, unsa ka critical ang naa sa side ni Mary. Now karon ningon ang verse 19, si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong og dili buot nga pakaulawan ni Maria atubangan sa mga tawo. So pagkatuni ni kinsa ni si Joseph unsay iyang kinaiya. Ingon siya nga matarong siyang tawo og dili niya gustong pakaulawan si Maria. So unsa man tong kaulaw? Ngano man ipahibalo ba ya? Before kahukman nga patyon, ipahibaw una ka aron dili ka pang himuong sunduganan. Mahimo kang panag-ingnan nga di gyud dayta mo buhat kay ipared pa man dayta unya patyon. Sunugon. No? So maulawan gyud og ayo gawas pa ni human siya maulawan mapatay siya. Muning si Joseph ningon siya nga dili siya matarong siyang tawo, di siya buot nga maulawan si Maria. Ningon diha busa nagplano siya sa pagpakigbulak kaniya sa hilom. So, nagmoy ang plano nga magbulag na lang sila sa hilom. So, bahala na og ato ning ibutang sa tong kapanahonan karon. Bahala na ning mga isyu-isyu tanan. Basta kay ang importante, dili mapakaulawan si Maria, dili siya mamatay, dili siya mahukman. Kay ang una-una ra gyud ato sa mga tao nga anak na siya ni Joseph. Pwedeng ingon ana ang niabot ra gyud sa kanang umuyon tag tinawhanon ra gyud nga kaalam ni Joseph nga mingon siyang bulagan na lang nako siya sa hilom. No? Ang iyang una-una nga i-save niya ang reputasyon ni Mary. Kadi man pud sila pwedeng kaslon. Nganong dili sila pwedeng kaslon? Namabdos man siya nga engage. So dili pwede. So, munang tungod sa iyang gugma, iyang i-protect. Ningon siya, magbulag na lang sila sa hilom. Bulagan na lang niya sa hilom. Sa verse 20, samtang naghuna-una siya niini, mipakita niya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo. Nipakita ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa okay, kanang word nga pinaagi sa damgo, maunay atua karong bantayan. Kay tulo man ni kapangitabo. Nga dunay pulong nga dadawat si Joseph pinaagi sa damgo. Naay word ba diha nga pinaagi sa damgo? Okay, good. Ningon diha og miingon, Jose, kaliwat ni David. Ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So gidasig siya ayaw kahadlok. Pangasawa siya. Sa verse 21, manganak siyag batang lalaki, nganli siyag Jesus. Dinis Bible, basang tibok Bible, walay laing pangalan nga gihatag. Walay laing ngalan nga gihatag. Niyon sa man si Pablo ngadto sa taga Pilipos. Si Pablo nga apostolis sa atong Ginoo. Niingon siya, walay laing ngalan nga gihatag. Philippians chapter 2, walay laing ngalan nga gihatag nga ang tanan dito sa langit dinis yuta magluhod nining maong ngalan. Munang og naa kay lain dihang imong paludhan ako bahala kay ikaw mo'y luhod diha o gusto ka. Kasi nabot ha? Kinsa pa nang inyong mga ningon siya, kay luwason niya, manganak siya batang lalaki, nganli sa Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So, ang kining word nga Jesus, sa Hebrew, Yeshua, sa English name, sa Old Testament, Joshua, ang kahulugan niya is kaluwasan. Salvation of the Lord. Kaluwasan diha sa Ginoo. Muna'y pangalan niya. Munang pangalan siya Jesus.
Gitawag lang siya og Christ because ang word nga Christ, siya ang anointed Messiah nga mangluluwas. Son of God. Kung wala na Christ na nga Jesus, di na siya Son of God. Because ang Jesus, tao, ang Christ, Diyos. Munang Diyos nga nagpakatao, gitawag siya Jesus Christ. Kanang nasi mong taparin ng naminaw, lagi kagayo. Verse 22. Kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batanong babaye magsabak unya manganak og batang lalaki. Nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios nag-uban kanato. So gitawag siya Emmanuel. No? Mo bitaw nang naikanta mga igsoon nga Emmanuel, God is with us. Mo na siya Emmanuel, ang Dios uban na to. So, ingon ang verse 24, busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. O niya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. Jesus. Nakuha na to? Karon. Ningon ang Bible nga, ang Ginoo misulti ngadto kang Jose pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo. Sakto? Oh. Karon, pinaagi sa damgo, nadawat niya ang maong mensahe. Kabalo ba mong dagang Kristiyan karon di mo basag Biblia kay magsira katulog? Lord, padamgo ako kung kisay akong maparis. Lord, padamgo ako Ginoo. Ugon say may tabo na ko, Lord. Unya, pastor, gadamgo lagi ko kuan, pastor, rapture, pastor. Pastor, gadamgo ko kingani. Nga mo ni may tabo, pastor. Mo ni damgo. Sige ra makatulog. Kasige pakagdamgo-damgo diya. Kasige pakagdamgo-damgo nga nasulat na ang pulong sa Diyos. Nya, patuhon ko ni mo imong damgo kaysa sa pulong sa Ginoo. Now, uban nga nagdamgo siya, makalilisan yung damgo, ug ang damgo mo ay nagbago niya. Di nagyo ko mabuhat ani nga sala. Na may mga taong ingana, mas nalisang sa yung damgo kaysa sa gisultis pulong sa Ginoo. Now, tuganan mo na ako sa mga pamaagi nga mga katawhan makadawat sa pulong sa Ginoo. In the Old Testament, mga propeta ang gigamit ni Lord. Moingon dayon ang mga Israelite, muduol sila ni Propeta Elijah, muduol sila sa mga propeta, siya Eliseo, kining unsa may gisultis Ginoo. Unya, moingon dayon ang usa ka propeta nga, dal-i kog maayong mutugtog og ani nga instrumento, ani nga pluta. So that ansa, while magtugtog dito, magampo ang propeta, Lord, unsa may imong mensahe, unsa may gusto nimo. Human niya na, madawat na ang mensahe og isulti niya ngadto sa katawhan nga nangayo niya. Another thing, pag musulong sila gira, muduulo na sila sa propeta, og mangutana, ingna ang Ginoo ba? Pag ampo sa imong Diyos, kung mudaog ba mi sa gira or mapildi mi, so pangayua sa Ginoo ang pulong. So moingon na pod, dadi ko diri og halad. So maghalad sa sila, unya pagkauman magampo ang propeta, musulti ang Dios pinaagi sa propeta og iyang isulti nga sulong kamo kay nag-ingon ang Dios padag-on kamo, tama? Amo nay paagi, magdala sila halad, ang propeta mo ampos Ginoo mangayo sa maong pulong og ihatag ngadto sa katawan. Magdala sila musikero aron sa while nagdayeg, nagampo ang propeta, ni hatag og mensahe ang Dios isugilon sa katawan. Then ang ikatulo, ang Dios naghatag siya naghatag siya sa iyang mga pulong ngadto sa iyang katawan pinaagi sa damgo, pareha ni Daniel. Amen. Klaro? Og pareha karon ni Joseph. So gitawag ni siya og special revelation. Special revelation kay naa man tay gitawag mga igsoon og common.
Na may general revelation. Kanang uyangod ka sa adlaw, makayong kagkisa may kabuhat ana, way lain ang Dios. So, muna'y nagsulti nga ang Dios, buhi siya, tinuod siya. So, ang special revelation, kining nakigsulti ang Dios ngadto sa mga propeta, og nadawat sa katawan ang mga pulong, dili pinaagi sa pagwali or sa pagbasa, kundi pinaagi sa propeta sa Dios. Nga naman, wapay mabasa. Saan man na nimo ron? Alangan mo ingon si Moses, kabalo mo mga igsoon, nag-ingos Mateo, nga wapa man nataos Mateo. Wapay mabasa. Naamo diha? Naminaw pala kita? Or maingon si Joshua, kabalo mo mga igsoon, buhato na to ni, kaya nag-ingon si Isaiah, wapas Isaiah sa panahon ni Joshua. So si Lord nakigsulti, pinagis mga propeta. Sa paagi nga, dadan una og halad, dadan una nilag mga magtutugtog, mga musikero, o niya, mangayo na dayon og kaalam sa Ginoo, ihatag atos propeta, isulti atos na ngayo. Tama? Sa laing bahin, naghatag usab og ang Dios og mensahe, pinaagis mga damgo. Napa mo? Pinaagis sa mga damgo. Ikatulo, kining pananawon. Lahi man ang damgo og pananawon kay kanang pananawon mga igsuon, wala ka natulog. Galingkod ra ka unya kalit may milabang diha sa mga tubangan, sidla kay nabasa nimo. Pastor, kita gyud kog pananawon nga siya gyud. Tuom ko nimo. Unya, padayunon sa nato. So, sa kaso ni Joseph, nadawat niya ang pulong sa Dios pinaagis damgo. Pinaagis sa damgo. Nadawat niya ang pulong sa Diyos. Sunod, niabot ang panahon sa chapter 2, dito ang kining mga magi, o unsay tawag ani nila, mga astrologers. Niadto sila kang Herodes, ni subang tong bituon, nagpailangan na tao na ang hari nga mga mangluluwas. Kuya was Herodes kay iyay, akong anak, nganong dapat anak nako ang mapuli nako, unya na dahil laing manluluwas ani ron. So ningon siya, okay. Samang takna, samang rusa. Lakaw, pangitaan ninyo. Kay gipatawag man tong mga may kaalam sa mga kasulatan. Dingog, asa man matawon yung nagbitlehem. Lakaw mos Bethlehem, pangitaan ninyo. Inig makita na ninyo, balik ka mo dire, sugili ko kay mo adto po ko aron pagsimba niya. Now, ato sa ning basahon kay importante man kayo ni mga igsoon. Nasa 9, 10, abot sa 12. Kining chapter 2 sa Mateo niingon diha. Human nila paminawa ang hari nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usap ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kayo ang ilang kalipay pagkakita nila sa bituon. Og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Verse 11. Nang verse 11, unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata og ang iyang inahan nga si Maria. Muna gisulti ha? Paminaw. Nang luhod sila og misimba sa tabangi ko na kog basa be kay basig mama na inyo diha ron. Nang luhod sila og misimba sa giunsa man na pagbasa ang Biblia ay munang malain mura bitaw tag makaingon tang unsa man sila kapasigarbo ba ni? Kay mo ingon-ingog kami maoy nagsulat sa Bible kami maoy. Kamao kayo amo reliyon we tagiyas Bible. Nagiunsa man ninyo pagbasa na. Luhod sila og misimba sa bata. Kamu ba pakaunan mong pizza, ang karton inyong kanon, unya ang pizza ilabay? Kabalo mo mga igsoon si Mary, good example kayo siya sa mga kababayinan. Unsay naa niya, purity. Pero kabalo mo usay problema sa tawo, ang purity nga ilang gisulti ni Mary, kanang nag-ingon, walay sala, bisag usa. Wrong! Sa iyop day ang Bible, nga nag-ingon man ang Bible, walay bisan usang, wala nakasala, ang tanan nakasala. Unsa man si Maria, lalang po siya sa balang espiritu, arong wala siya sala. Ang giingon sa Bible, kabahay ni Mary, putle. Nganong putle? Kay wa siya nahilabti og
laing lalaki. Munang gitaw siya Virgin Mary. So, ningon ang Bible, ug ang tanan magtawag kanimo bulahan ka. Mao ni gisulti ni Elizabeth sa pagbisita niya ni Maria, tama? Ang tanan magtawag kanimong bulahan ka. No? Kisay bulahan? Si Mary. Nganuman, risgo kayo yang kinabuhi, pero nisugot gud siya nga, sige Lord, sugot ko. Sige, arin ako sa akong tagaangkan. Wala nagpasabot nga dili siya makasasala tungod kay ang dugo nga naglatay sa tanang katawhan sa tawo aning kalibutan na ay sala. Si Jesus ray wala, kay wala siya na tawo, pinaagis proseso sa tawo. Na tawo siya, pinaagis balang espiritu. Nakasinabot ani? Now, we call Mary blessed woman. Blessed are you among women. Sa Bisaya ka, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ang pangutana, sige ra kag litok nga bulahan si Maria, me too. Yes, bulahan si Maria. Wala ba kay pangandoy mabulahan? Siya ra? Ikaw wa kay pangandoy? Si Jesus, sa nagsugod na siya ministry, nagwali siya. Lucas 11:27 hangtod sa 28. Lucas 11:27 hangtod sa 28. Niyon sa diha. Ug samtang nagsulti pa si Jesus niini. Hello? Lucas 11:27 hangtod 28. May usa ka babaeng mitingog. Jesus, bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Kinsa iyang gipasabot? Si Maria. Verse 28. Sa verse 28, niyon sa, apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og si Mary. Nakadungog siyang gisultihan siya, misunod siya mituman. Si Joseph, nakadungog siya, nadawat niya ang pulong, pinaagir gani sa damgo, misunod siya mituman. Kita pila nakawali ang atong nadungog. Nabatay tuman-tuman? Pag-ingon ditong putla na ng gamayng imperno nga imong gigunitan, suguon gyapon ng batak, plite ko dito hope. Ang Biblia nakatag og tinuod nga paglaom. Paliti ko dito, red horse. Luod man kay bago humagkaon. Naminig na ay bulahan. Now, kining Mary nga bulahan, nakasakop og Joseph nga masinugtanon sa Ginoo. Bulahan plus bulahan. Ha, ninduta kay na. Ikaw bulahan ka nakailakas Ginoo, kakaplag kag sa bungiro. Bulahan? Gadong ka dito, lakaw ka kadala kag Bible. Unya, mayong kalit imong bana day. Wait sa day. Paliw ko aning 80 day. Kay nig-uli ato hapita tong tuba nga akong gisaaran. Bayre dito. So, nindot kayo ni. Si Mary nakakaplag siya og pareho niyang nagmasinugtanon sa Ginoo. Nakuha na to? Muna nakita ginako kini si Mary, good example ni siya. Ang problema lang po sa relihiyon, kay gihimo siyang inahan sa Diyos. Di ba? Inahan ka sa Diyos, giampo mo kami. Di ra ba yun na mag-ampo? Hoy, kamo ba? Sige lang mo panugog. Iampo mo kami, iampo mo kami. Kamo ko na pag-ampo, be? Kita na makiksulti na ta sa Diyos. Lord, hugaw kayo ko, hiluin ko. Basta hilu ako, banguha ko, Lord. Sige rag inahan sa Diyos. Karon, sa wapa matawo si Maria, wapay Diyos. Kaya ningon man kang siya inahan sa Diyos. Ato pa, siya mo'y nauna sa Diyos. Paminawan ni Ugayo. Sa wapa natawo si Maria, doon na Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Ang naunsang paaging nahimo mo siyang inahan ka sa Diyos. Kanang magbasa gani kag Biblia, ayaw og pamalandungi gyud og ayo. Kay dali kay kang ilaron.
Munang sa dihang naibaw-an nimo ang kaalam, ang gugmas Ginoo, ang grasyas Ginoo. Na-conclude nimo sa kinabuhi nga ang kaluwasan si Kristo ra. Ug wala nay Kristo, wa gyud kag asa ka. Amen? Pastor, na may relihiyon makaluwas, nahalain mo na tanan. Apil ng relihiyon na ni. O sa may relihiyon nyo dire? Inyo na ni. Gusto mo. Relihiyon nila dito, relihiyon na itong mga tanang relihiyon, imuha na. Kung wa kay Kristo, wa gyud luuya gyud ka kaayo. So, ang gibuhat mga igsoon, sa verse 12, tanawa. Tanawa ang verse 12. Pinaagi sa damgo, gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Puro damgo ni. Kinsa man ni? Kadto ning mga astrologers nga ni bisita. No? Nagdala gasa kay mihalad man ni sila og mera, incense og bulawan. Mera, incense og bulawan. Nihalad. Nya, paghuman gipadamgo sila nga ayaw mong agi sa inyong agianan. No? Human nila nakita ang Ginoo. Alisa, tanaw na ko tanan. Kaya di ka mo tanaw na ko, good night. Paypaye. Kaya katulog juga di ka mo tanaw. Tanawa rin niya, pag nakita na nila ang bata, nisimba sila sa bata. Amen? Nang luhod sila, og ilang gihalaran ang bata sa insinso, mera, og bulawan. Pagkauman, anang gabi una sa ilang pagpamaulay, gipadamgo silang ayaw og balik ngadto kang Herodes. Dire mo agi sa laing dalan. Kining tawo nga naanay Kristo, gipasidan ang ayaw nagbalik. Kanang taong nakahimamat nagtinuod nga Kristo, ayaw nagbalik. Kani atong wa kay Kristo, bisyoso ka. Karong na kay Kristo, bisyoso gyapon. Tarungan ang imong langit-langit, oy. Ano atong langit-langit? Tarong mo na ito na ba naunsa noon tanin? Magtarong na ta sa atong kinabuhi. O mga anak, kani atong watay Kristo, grabe tang musukol Ginoo. Karong natay Kristo, sukol gyapon, langit-langit gyapon ang imong pangandoy. Di na langit. Kay ang nakaimamat ni Kristo, wala na namalik. Gitagaan sila bagong agianan sa Ginoo, di ni mo agi ayaw nagbalik. Asa sila mo balik? Kisa may nag-ingon nila nga balik. Si Herodes. Dagang tag Herodes sa kinabuhi. Kaya mga butang wala kay muti sa Dios nga itong ipanghimo kaniadto, mga Herodes na. Karon nga na kay Ginoo, ayaw na nagbalik eh. Mubalik pag yung ka, dasigon pa nimo ang uban. Ikaw pa'y manghatag? Bro. Grabe. Syatra. Usara. Pinasuot pag Jesus reigns. Nya syatra, usara. Wa mo na. Klaro na kayo ng atong pangalagad sa Diyos nga pakitang tao. Nga naman, kay kung pakitang Diyos ni, pahala gulay taong nagtanaw, di nagkamubuhat ka na, may Diyos katanaw. Ingon siya, ayaw nagbalik. So ang gibuhat ni Herodes, iyang gi-estimate. Wait sa ha? Wa naman ibalik? Ayay, tinuod yun delikado yun mapulihan ng yun sa kong pagkaharian Okay. Murag, akong gibanabana nga sa bulan sa ani nga bulan, abot ani nga bulan, mao ni ang adlaw nga giingong ni subang ang adlaw, ni subang ang bituon, nga sa ato pa, maoy pagkatawo sa mahimong hari. Karon, muadto tag Bethlehem. Pati ang silinganan nga mga dapit sa Bethlehem, ipapatay nato ang tanang kabataan. Arong masiguro nato nga wala ma-apil gun ma-assassinate, mapapatay po ning miyog, mapupuli nako pagkahari. So imagine mga igsoon, kining naa kay dako kaayong gimbuhaton sa umaabot, ang yawa mangitag paaging patyon ka. Sa Old Testament, si Moses maoy mulid sa Israelite, gawas sa Ehipto. Tama? Sa bata pa siya, nagsugo si Pharaoh, tanan ng mga kalalakin ang mga bata ipapatay. Mao nang si Moses gitaguan o niya kay dako-dako na muhilak naman. Di na madalag sampong ang baba.
gisulod sa basket, gipaanod sa Nile River, og niabot sa balay ni Pharaoh, gipunit sa prinsesa sa anak ni Pharaoh, gimatuto og himong anak og nahimong prinsipe pod sa Egypto. Kabalo ka? Ang yawa buta. Gusto niyang patyon si Moses nga mo'y mo painggawas gikas kaulipnan sa mga Israelite. Pero wala niya napatay si Moses. Kay asa nagtago si Moses? Naas iyang palasyo. Murag wag yun, nag-gets ba? Atong palakbakan ang Ginoo mga igsoon. Gipapatay niya ang tanang mga Hudyo. Kay basinyag na ni mga bata mo ni mulid. Ang nahitabo, ang Ginoo nangitag paagi. Ang tanang bata nga patyonon, ang usa, gibutang sa basket, gipaanod sa Nile River, og samtang nag-anod, naabot gyud siya mismo sa ganghaan sa palasyo, kay moagi man ning Nile River sa kanang naamay portion ani nga naagyod sa agilid gyud sa mao nga palasyo mga igsoon. Dito ni Agis Moses. Hala, pamatyan ang mga bata diha, di ana direk manluluwas. Dito gitaguan sa balay mo patay. Nakuha na to? So dako kayo yung mission, whole Israelite, i-deliverance niya. But actually si Moses, anino ra siya umaabot. Ug ang umaabot nga gamanan, maok si Ginoong Hesukristo. Because si Moses mo painggawa sa Israelita, gikan sa Egypt, paingon Kanaan. Ay si Ginoong Hesukristo, mo painggawa sa tanang tao, gikan sa sala, paingon sa langit. Munang He is the only way, the truth, and the life. Pinaagi sa damgo, ayaw balik. Namalik sila, wala. Wala. Sa damgo ra nila na dawat ang mensahe Ginoo. Ilang gisunod. Next. Chapter 2 verses 13 to 15. Nangugat, nagyugog ayo. Nay ni comment dito sa YouTube ni yun, pastor, sana mabuhi kag dugay aron daghan pa kag mawalihan. Praise God. Majoy ni comment sa church. Pero salamat ninyo kung giampo. No? Mabuhi pa tag dugay kay mangwali pa ta. O verse 13, diya na. Sa diyang nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose na naman pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon, dada ang bata, ug ang iyang inahan, ug pangagyaw kamo ngadto sa Ehipto. Og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Tanawa ra guni, you know, the Old Testament, kanang Old Testament, anino na siya sa New Testament. Di ba? Gidala gyapon Egypt ang anak sa Dios. Unya pagabot panahon, pag-ausa na sa Egypt, balik na sa Kanaan. Sa Old Testament, ang katawhan sa Dios, ang Israelite, 70 katawo ra sila, niabot sila sa Egypt. Sa gitakdang panahon, mga anak ni sila sa Dios, gipagawas o gibalik Kanaan. Nakita na to. Klaro na na. So pinaagi sa damgo, lakaw mo sa Egypt. Now, kung muingon na gani kag Egypt, pagka Hebrewanon ka, iyo kayo kag mupuyo kag Egypt. Because ang Egypt is gold. Ayaw nila ng iyo nila ng mga taong namuhi og hayop. Ew. Nakakadiri na sa ilaha. Ang ilaha nga business is gold yun. Gold mo nang maghimo silang mga pyramid. Sa ilalom ana may mga tunnel unsa pa nang naada sa ilawom unya kung naa kay musulay mo treasure dito mo collapse siya mo nang wadi gyud makuha ang ilang mga treasure. Nay mga ingon ana sila nga mga practices. Ilahang mga mo na ilang business. That is why pag abot dito sa mga Hebrewanon sa book of Genesis, pag abot sa mga Hebrewanon, mga kaliwat ni Jacob, niingon sila, oy, ato na papuyas sa tabang be. Asa to sila gipapuyo? Goshen. Sa dapit nga duol dito, dako kayo nga kapatagan nga inig mubaha, muawas ang lapok sa Nile River. Tambok kayo mga sagbot. Ato sila mamuyo kay ang ilang trabaho magbakiro man og mga hayupan.
Ayun, nag-isagol na to. Okay na sila. No? Now, minaw ta. Gidala si Jesus ngadto sa Egypt. Pinaagir gyapon sa damgo, gituman ni Joseph. Ang pulong nga iyang nadawat pinaagis damgo, iyang gibuhat. Amen? Unsa kag padamguhon ka? Well, natulog ka, gidamgo ka, kuhaan na imong jismel, ihatag sa imong silingan. Lord, guni-guni rato. Damgo rato, Lord, damga. Kaya kanara bang magsige kaguna-unaan ang butanga, madala ni mas damgo. Na mo? Munang ilha po taon ninyo na ka nga damgo, kikas Ginoo, pero anong kadamgo-damgo pa man kadiyang nasulat naman eh? Buhaton yun ako ni pastor, kaya nadamguhan mong yun ako siya. Na pulong sa Ginoo nasulat na, di ka mo buhat. Nailas nga bahin. Human nila dito sa Ehipto, mga igsoon, nadungog nga mao na ning sunod, gipamatay ang mga bata. Chapter verse 16 hangtod sa 18. Mo nang natuman pod ang prophesy nga ang Rama grabe hinihilakay, unya dili na gani magpa-comfort tungod kay nangamatay na ang mga anak. So tanang taga Bethlehem og mga silinganan. Patay ang mga kabataan nato. Tungod kay gisiguro ni Haring Herodes nga di gyud mabuhi ning Jesus. Kuya waning yawa no, gisudlan niya si Herodes ipapatay si Jesus sa bata pa. Kay aron nga waon ta tay mangluluwas. Pero mas bright man ang Dios. Ngano man? Ato ang mga Hebro ingos parao sa Old Testament. Ato ang mga Hebro inig panganak nila pangtukan ang mga lalaki, pamatya. Mas bright man ang Ginoo. Imo mang patyon, bi akong taguan ng usa dias inyo ha. Sige, sulungan ang balay. No, Mas Gerson pastor. Musud ko dias yung balay pastor, mangawat ko. Sige, parang wa kay makawat, kining imong kawaton ako taguas inyo, kay mo ari makapangawat. So di na nimo makawat kay Thomas inyo gitaguan. Si Moses patyonon. Ni Pero. Pero wala siya napatay. Kasi Pero sig pangita dito sa gawas, ang iyang patyonon na gitaguan sa iyang palasyo. 40 ka tuig, wa gyud siya kakita. 40 years. After that, taka si Moses, padong siya sa deserto, nahimo siyang magbalantay karnero sa iyang ugangan, karnero sa iyang ugangan nga si Jethro for 40 years. So, 80 ang edad. Pag 80 ang edad, gitawag sa Ginoo, Moses, karon magbalantay na ka sa akong katawhan. So, dong siya dito, iyang gigiyahan ang katawhan sa Israelite pagawa sa Ehipto. Iyang giredeem, pinaagis dugo. Di ba? Bloody kayo itong last night. O niya, gipahinggawas. No? Gidelivered. No? Exactly, may gibuhat sa itong Ginoo. In the New Testament, we're redeemed by the blood of Jesus. Gilukat ta, pinaagis ang dugo. O gipahinggawas ta, pinaagis tunglo sa kasalanan. Nindot kayo, no? So, pinaagis damgo, ilang gibuhat. Ang pulong nga gihatag sa Ginoo pinaagis damgo. Ari natas 19 to 23. Chapter 2 verses 19 to 23. Ningon diha, sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Niya na po? Si Lord di siya makalibog. Kung mo-appeared ni mo siya sa maong paagi, maura gyapon na iyang gamiton. Ayaw ko kagpailad. Yung nakikita ko Ginoo lagi, ka istorya, yun may. Ayaw ko kagpailad, ka ang Ginoo di siya maghatag kalibog ni mo. No? Bisa na nang, yes, I believe. Kay na may mga gift good gihatag ang Ginoo mga igsoon. Gift of healing, gift of deliverance, they're speaking in tongues, unsa pa na diha. Pero ayaw kog ilara. Ngabig na ay kakirig-kirig diha, mao na Holy Spirit na tanan. Because daghan kayong nagkirig-kirig, mag-speak in tongues, inigkahuman ka pa ni Garilyo. Huh? Nagkirig-kirig kayo speak in tongues, pagkahuman, nabuntis. Lisuda po kayo ng ano, di po tamang hukom, ana. Pero sultian gyud mo na ako, di gyud nimo mailad ang tao
Kung kana nga tawhana na mudip, kung mudip na ka sa kaalam sa Dios plus ang imong gugmas Ginoo sealed, bali ninduta jud kay na. Kanang bali ninyo dire problema man. Nindot kayo gyud. Dagan kayong pamaagi. So karon pinaagi na pod sa damgo. Ato ning tiwason kay mamauli na ta. Sa verse 20 niyon, bangon dada ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata matod sa anghel. Okay na? Patay na ang nagtinguha sa pagpatay. Bangon ug dadag balik. Nakabalo mo mga igsoon, dunay tang-ulan. Amen. Napoy tang-init. Tuo mo na? Napoy tang-linog. Mulinog, naapoy tang bagyo. Sugot mo na. Nay panahon nga natay balatian, napoy panahon nga natas mayong panglawas. Tuo mo. Nay panahon nga watay kwarta, og napoy panahon nga wag apoy kwarta. Hoy, namina mo diha. Nay panahon nga nay kwarta, napoy panahon nga wala. Tanang panahon, nang season maabot sa imong kinabuhi. But inumdumin ang tanang panahon maabot sa imong kinabuhi. Pero kanang mga panahon na, kanang mga tiempo. Tiempo mangguron sa ingani, tiempo mangguron sa bagyo, tiempo mangguron mo ulan, tiempo sa init. Kanang tanan mo balik, pero di na temporary, dili na kanunay, dili na mulas, dili na hingpit. Manglabay ra na tanan. Kabalubong dunay mga tawong ako ning nabati nga preaching na bless kay ko. Dunay mga tao mga igsuon nga naka-encounter sila temporaryong problema, ilang gihatagan og permanenteng sulbad. Hoy. Dunay tawong naka-encounter og temporaryong problema, gitagaan nila permanenteng sulbad. Abot ang problema na ay dinagkong bayron nun. Unya kay season ra man na mo labay man na. Gitagaag permanenteng sulbad naghikog. So, kita kay Kristoano naman ta. Ayo, napa mo? Nay panahon nga mo ingon ang Ginoo lakos Egypt, ato mig Egypt Lord. Lakos Nazareth, ato mig Nazareth Lord. No, naay season tanan. Tanan gisultis Biblia naay season. Pinaka-bright sa tao, nga natawo, ibabaw siyuta si Solomon. Ningon siya sa chapter 3 sa Ecclesiastes. Doon ay panahon sa pagpatay, doon ay panahon sa pagbuhi, doon ay panahon sa pagtanom, doon ay panahon sa pag-ibot, doon ay panahon sa pagtapok, doon ay panahon sa paglabay, doon ay panahon sa gugma, doon ay panahon sa kasilang, doon ay panahon sa pagkakos, doon ay panahon sa paghawa niya. Na ay panahon tanan. Bisan ka mo mga magtiayo na mga panahong mag-away mo, di ko mo to o di mo mag-away. Kaming mga amahan, maingon may ano mga problemaho na, paunda nga sana. May nga po inahan, ikaw kanira mga pagka maghuna-huna. Di ba? Hindi mo naman kasinabot. Pero kabalo, kabisag mag-away-away mo, nag-away mo karon, pag-abot sa panahon, okay na po mo, di ba? Kay naalagi season tanan. No? Nay panahon kasabaan ka, napoy panahon nga regaluhan ka, tama? Kasabag ayo, pagkasunod adlaw palitag sapatos. Nay season tanan. Kanang kasaba temporaryong problema o nya imong himuag permanenteng sulbad nga maghikog ka? Nya Kristohanon ka? Magsulat pag yun, Lord, pasaylo ako. Naunsam tao, no? So na ay season tanan. Labang nga na. Malabang na nato. O, nay bagyo. So, balod ang dagat. Diwa po isdang makuha. Tama? Kaya may mananagat. Kaya kabalod ang dagat. So, season siya, nga di po panguhag isda. O niya, kabalo ba ka? Nga kung ang dagat tayog kaayo, ganahan kaayong mag-reproduce ang mga isda. Magapangitlog sila, magpasanay sila, magpadagan sila, basta maguyog ang dagat. No? Nya walay nanguha dito. Walay nang isda. Si Lord Bright, imagine, naghimo siya isda, blue o color, kit-kito ng bato, arong mahimong balas.
Nya katong balas sa nang labing daghang mga katuigan, nahimo siyang panalipod nga ang yuta dili adtos dagat ug ang dagat di mula pa yuta. Naiboundary ang balas kasi gimos balas ang isda blue og kolor. Hello? Nung di na ganin na sila ipadakop kay magsigir na pangit kita ng mga bato nya dalon dayon sa mga balod iano datong daplin nahimo ng balas. Kuwaig balas ng daplin. Inigbalod ana, hurot ng yuta ana. Amen? Wala ng mangga na yung kumprahanan na to. Sige ho nagbalod, unya walay balas? Ay balas. Huwag balas, bato ibutang. Si Lord Bright. Kita di ra kita musunod sa pamaagis Ginoo. Kaya nung lakaw sa Egypt, mag-usam ako dito, Lord. Mo Hebrew, ano na ba ko? Iyo ko nila dito. Pamatyon pa lang mi dito. Mura gidangat. Naay season si Lord, nga ingani ka, magingani ka. Naay panahon nga lipay kayo ka. Naay panahon nga goal kayo ka. Tanan lagi, maabot yung kinabuhi. Batinom dumip, temporaryo ra na tanan. Amen? Bisag ka lang nas imong tapad, temporaryo. Ay, sorry. Kini nga to mga dagway, temporaryo ra ni. Dito sa langit, ilisan kamu manaway mo Pastor Jonas, pero dito lang, gwapo kayo na eh. Undang na ko. So, unya ningon diha busa, mibangon si Jose, o gidala niya ang bata o ang inahan og na mauli sila sa yuta sa Israel. Grabe no? Nadawat niya ang pulong sa Ginoo pinagis damgo, pero walay usang, wala niya buhata. Kita blessed na kaita karon. O niya isulti na ko nganong blessed kaita. Verse 22. Matthew chapter 2 verse 22, apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao ang naghari sa Judea puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo dito. Unya gipahimangnuan siya sa Ginoo pinaagi sa damgo busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Okay? Ang purpose og nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagailhong taga Nazareth nun. Kabantay mo anang mamadlong og yawa. In the name of Jesus Christ of Nazareth, power! Kupo-kupo ng yawa eh. Pero nga nung gibutangan in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nga no? Kay kaniadto daghang Jesus. Hibaw ang tinuod nga Jesus kay gisulti sa propeta og natuman nga gikan siyang Nazareth. Kabalo mo mga igsoon? Kining mga pangalan sa Biblia, di man gini pangalas tawo, panghitabo ni siya og kahimtang. Again, ang mga pangalas Biblia, dili ni siya pangalag tawo. Panghitabo og kahimtang. Event and happenings. Pangingalan ka ni kag Daniel, God is my judge. So dili, pangalan ng Daniel. Tama? So na yung mga pangalan tanan. Pagingalan ka ni kag Jesus, di na pangalan, sabton ng daan nimo nga ang Jesus is salvation of God. Kaluwasan nga gikan sa Dios. So, ang mga Hebro, muhatag silang pangalan sa ilang mga anak nga naay pagtahod sa Dios. Kita pinalami man ato mga pangalan karon, bali-balihon pag yun. Naay Mary Ann, napoy Anna Marie. Bali-bali na. Kasi pailain dia. Ha? Mary Rose. Napoy Rosemary. Ha? Bali-bali ram niya itong pangalan. No? Di na nakusumpayan nga tawa po mo. Pero kabalo ka nga itong pangalan. Karon nga panahon, wanay mong ngalan na itong no, luoy taong kayo si Inday. Kay, yung pangalan, Marisol. Yan, kisa pa din niyo dere ang pangalan Marites, luoy kayo rong mga panahon na.
Ya kana mga bagong minyo karon. Kana mga bagong minyo. Inig usay imong anak, oy bayi. Usay imong pangalan, di na gyud na sila maguna-unag Mirasol og Marites. Kay inyo man gitorture ng pangalana oy. Mare unsay litis. Napoy maring tigsulsol. Na? Balin, wa na mo pangalan ana. Ba sila mga Hebro, ang mga pangalan nila na ay mga mensahe. Event and situation. Muna pangalan sa nila mga igsoon. Now, karon, kabalumog unsa nagyud kaayo ka gaan. Kanang ningon bitaw diha sa Book of Daniel nga gitimbang ka pero wa kay kabugaton. Amen? Mene tikel parsin. Gihap na ang imong mga adlaw, matapos nagyud ka, ang imong gingharian kuhaon nimo og bahinon ihatag ngadto sa uban. Gitimbang kang wa kay kabugaton. Diba? Karong panahon na, munang sa daghan kog invitation karon mga youth camp ba? Kita rewa nag-youth camp. May nalanggani kay nahalipay po itong mga young people kay naghimo sila fellowship. Kita rewa nag-youth camp. Sabihin na raw niya muna akong ano. Ako gusto jud ko pero sagi lang basig padaygan na po doon niya na sila Ginoo no. Tandugon sila ba nga, hoy, manong didan man. Pero si Lord gyapoy na kada paminaw na to wali dire mo ta youth camp kanunay. Nausa. Now, gi-invite ko na ugma sa gabi na po kay invitation. Dili gyud nako pwedeng kuhaon sa akong wali nga moingon gyud kong basaha. Basaha gyud. Ngano? Because diha sa pagbasa nakat-una nako pud ni. Naming sila pastor ngano laging kay balo. Kay basahon lagi. Imagine ako nung taga Dumaguete ka mo pay pag-anhin mo dire. Pagabot mo sa Lourdes, lakaos BQ dai. Katuod ka kasa ng BQ? Ini humani mos BQ dai, mo anto ka dito sa BPI. Pag humani mos BPI dai, moari ka dire sa ICM. Humani mo sa ICM, mo balik ka sa Alturas dai. Unya paliton nimo ni sa Mercury, unya humani mos Mercury palit ka sa Red Ribbon, unya pauli dire sa Lourdes. Katuod ka? Makatuod ka wala? Makatuod ka dili? Di ka kadumdum mo kaasa nga naman. Wa pa nimo naagi eh. Pero sulay mag-tricycle driver kas tagbilaran, tanang iskina pagingon ng builderol ta. CPG kailan nga tanan nga iskina, tanang establishment kabalo ka. Same thing sa pagbasa sa Biblia. Kung kanunay na nimong nabasa, kanunay nimong naagyan, balik-balik na lang. Pag naay mangutanan nimo, pag naay kalag nga uhaw, puno kayo na, awas na inexulti nimo. Na? Bisan sa pagkanta, wa nagkadimao. Si Daniel nagbuhat og arka. Si Daniel nagbuhat. Hindi mo basa sa Bible? Si Daniel nagbuhat og arka. Kani atong dili pa ta Kristan paminaw. Okay na nato madung tag simbahan. Mura ta ditong mga kandilang ipang-ugbok. Dayong mamauling, way sulod ang utok. Wa nanubo ang atong gugmas Ginoo. Way paki sa ato isig katawo. Ba't karon nga Kristohano na ka? Sama sa mga malamon nga nakakita sila sa Ginoo, nihatag sila pagsimba, nihatag sila bulawan, insinso, ug mera, unya wa na sila nibalik, kinsa sila, nagpadayo na sila, kita sahab. Kanang nihatag kag panahon nga magbasa ka na malandong ka, sama lang kag nihatag og mera, bulawan og insinso. Muna sige kong ka-challenge, magbasa lang yan. Kano saan man ka mo basa? Unya, nagwa na kay mata? Wala man ko karis. Dili ran ako balion dahil. Hopefully, mabali. Sigurado lagi taan yung magamit na taan eh. Imagine ako no, inganin na inyong pastor eh. Kita dita ka nang maminaw karon. Kano sa pa ka maminaw? Og makingani na?
Nagingon diha sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 4. Unsa ganito? Una pa mo maminaw, magingana na? Nuunsa man taon taan eh? Pastor, di nagyan ko kabasa. Naamang kay Apo, suguag pabasa. Dong, pagbasa kay maminaw ko. Basahay kong 2 ka kapitulo dong. Ugma, chapter 3 o chapter 4, ugma dong. Na ba? Masayon na nato alang karon. Now, listen to this. Kasagaran, nga gihimo nga suwatanan sa mga tao kaniadto sa wapa na imbento ang scroll. Kausabot mo kung saan yung scroll? Mga panit-panit ni siyang mga kahoy or panit ni siyang mga hayop nga kanang nigpis kayo nga malukot. Munang scroll. Lukot. Munay suwatan. Sa wapa na naimbento ang sulatan nila sa mga propesya o sa mga pulong sa Diyos, bato. Bisan si Moses, ang 10 Commandments sa bato gisuwat. Now imagine ako no karon, og kining mga pulong sa Diyos sa bato pa nga suwat wabas papel. Manimba ta dire pag yung dalang Bible, taglima ka dump truck inyong bato dire dadon niyo dire. Bugat na kayo madala ka. Unsa man imong gidala Brad? Mateo 7:21 ni Brad. Sunod Domingo 22 na pod. Sayon na kayo ang Bible dadon di pagyod dadon. Di na ka makadungog. Lord, padamgo ako. Unsa magimong pulong dili na kay mabasa na nato. Di gapon ta mo basa. And that is why ningon siya dito sa Book of Daniel, gitimbang ka, wakay kabugaton. Kay wala na nimo tagay kabugaton ang imong gugmas Ginoo kung magyaw-yaw kas imong baba paminawon kang murag na higugmas Ginoo pero sa pagkatinuod lang ang imong kasing-kasing patay sa atubangan sa Dios. Ezekiel 37 ingon siya tawo gingnan ni si Ezekiel sulti ang akong katawan nga maminaw na ako aron makabaton sila kinabuhi. Wala kay basa-basa nakapaminaw ka? Hello? Mawalabot ako sa inyong maangkos kinabuhi. Kamu na pinakadato ning buhol? Pag ang pulong sa Ginoo kanuna ninyong ipadaplin, inig-encounter nyo problema, dili Ginoo inyong dangpon. Prangkahan gid mo nako. Kasi nabot lagi ta. Nindot kayo na ipulong sa Diyos. Di na ka magdalag karnero, pastor, dira sunuga, pastor. Unya, pag ampo, pastor, o makapasar, baka sa board exam, ugma. Ang dali dahi. Oh, dali dahi. Kisunog ng karnero, Lord, awata ang mahumot nga insenso, pinaagi ni ining mong halad nga sinunog, ang aroma ni ini makabot sa imong trunog, makapalipay ni mo, ug maghatag ka karon sa pulong, nga gikinahanglan sa katawhan nga niduol ni mo. Pastor, mahagbong siya. Kay sige rag ampo walay tuon-tuon. Doon na ko nimo. Nag-ingon ang Ginoo, di ba? Magdala pa sila halad. Usa makadawas pulong sa Ginoo. Og niya pa ako nakita gikas Pilipinas mubiyahe paingos Israel. Magdalag karavan nga bulawan. Unya mo lingkod na ang Queen of Sheba o muingon, Solomon sulti. Mupanaw tabok o kadagatan, magbinulan o biyahig, magtinuig. Aron lang makadungog sa pulong nga nagagikan sa Diyos kay ang isulti ni Solomon kaalam nga gikan sa Diyos. Bayluan pa nila bulawan. Kita, bit-bito na lang ang Biblia, ibutang na, nagsapaw na ang kinarton nga Bible aning atong daplin. Pastor, gaya kong Bible, isagpa na ko silaga. Ngayong Biblia di basahon. Bago pa ganin natong gihatag, naguba na kikipalawayan sa bata.
Paduaan as bata ng Bible. Layo kayo silag panaw. Para makadungog lang sa pulong sa Diyos. Magdala sila karnero. Sige, propeta sa Diyos. Elijah, pag-ampo sa Ginoo. Unsa man eh. Ay napailain. Gusto silang masayos kabubuton sa Ginoo. Muingon nagpropeta, Dad ako mutugtog sa pluta. No? Muingon na si Ate Tisi. Si nanay nga, Pastor, unsa may pulong sa Ginoo? Ingnon ako sa Ate Tisi. Si nanay Tisi. Tawag na si Janji, si Riri, si Angelo, si Giselle. Magdayeg sa ta. Grabe. Mo nagimo sa Old Testament. Magtugtog una og pluta, unya magdayeg na sa Dios, unya una mo hatag ang Ginoo mensahe adto pag yun ang makadungog ra niini ang iyahang alagad nga propeta. Sa diyang ang Ginoo misulti kang Moses, ingna nga akong katawan, ang nadungog sa katawan. Bagyog dalugdog ang ilang nadunggan. That is why sa mga alagad sa Dios, klaro kay nila ang pulong sa Ginoo. Ikaw kaya alaga na kaspulos, ginawa pag-apoy klaro, kay walay klaro ang imong pagkakristohanon. Muhilak na yung kuhapit. But ako kang gi-challenge, karong gabi ho na, usbon na po ka na akong hangyo. Tangay bagay gayon. Nakani kay higayon mukaon, dugay pa kay mo undang. O di panahon mo basa in tawon. Uy, maying gabi uy. Na kani panahon magsigig chat-chat unya di mo magdayon. Uy panahon. Kamao dyan mo katawa si Divine ba? Di ba? Na kani panahon magduwa-duwa. Nata lang panahon. Di gyud ko motuong wa gyud kay panahon. Sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kabalo ka discipline. Because I tell you una nimong basa wa gyud lasa. Nya niabot pag yun ang time nga naluya ka na backslide ka kay katong among pastor wagay buot. Sorry. Tinuod mo siguro. Unya nag-uul na ka, naluya na ka. Nya wala ka kay pero kung nakadisiplina, mubasa ra gyapon ka kay paningkamot man eh. Kapalungon na gani ko di pag yung basa, palong yung ko ni ron. So basa gyud ka basa, hangtod nga naglami. And then every day sa imong kinabuhi, doon na ramang yun tayo struggle kay season maning atong kinabuhi. Pero ang pagbasa sa Biblia, di yun season. Maintain yun eh. Nga naman, ingon siya sa Psalms 1, nagtuon siya niini adlaw gabi, sama siya sa kahoy, natanamdaplin sa sapakan, sang dahon dili malaya. Magbabungahon siya, sa bunga. Sa Joshua 1:8, ingon Joshua, bisag unsa na kagabisi, bisag unsa na 7 years niyong tinakbasay dito, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Tun-an mo kini adlaw o gabi. Basahin yung Bible sa Joshua 1:8 kay basig ang giingon di atoon ini Miyerkules o Domingo. Ingon ang Joshua 1:8 magtuon kanini adlaw o gabi. Ugma nay adlaw. Amen. Napoy gabi ugma. Pastor, wag panahon. Wala kay adlaw day. Tigyo ko kabasa. Wala gabi. Naatanan. Munang dili nimo mailad ang tawo nga ang iyang kalipay makiglakaw sa Ginoo. Amen. Namungutana ka, mano man ang may bawaan man na pastor, asay pasun. Kay actually ang Biblia wala ni gasunod. Nakuha ninyo? Wala ni nasunod. No? Naagani uban din nga tag-usara pero gibulag. For example, Samuel. So nganong nahimo naman ng 1 Samuel o 2 Samuel, gibulag ba? Kapuyan kay kagbasag 3 kapitulo, samot nag pirtinda asa. Gibulag. Na ay naguna nga didto na siya sa unahan na hitabo. No? For example, ang Ezra, asa man ang Ezra? Before sa Isaiah. Pero sa pagkatinuod lang, nahitabo ang Ezra, humana ang panahon ni Isaiah. Inga naman na. Giunsa man nimo na paghibalo, tungod kay sige na nimong gibalik og basa.
Nakuha na to. So kanunay, yun din taon kung naghangyo, basahag yun, din taon basahag yun, intawon. Hantod sa akong kamatayon. Di nagyan ni mawala sa akong waling basahag yun ang pulong sa Ginoo. Nga naman, kung ikaw labi na leader ka, leader naman kita ng Christian, ang imuha ragyod nga guide, nga nilig-o nimo, nighatag nimo kaalam, kanang mo tudlo nimo unsaon paghimo ang mga desisyon sa kinabuhi, walay lain ang pulong sa Dios. Amen. Diya magtukod tag simbahan. Kaysa may imong kauban. Na si Pedro, si Pablo, si James, kamura, mag-istorya. Well, nagbasa kag Biblia, imong barkada sila James, sila Pablo, sila Juan. No? Nilami kay ka manugilo na, kabalo ka Jane. Istorya may Isaiah gabi iba. Di maminaw ang Ginoo. Gilingiw ni ningon si Isaiah gabi iba nga. Gilingiw niya iyang dagway sa dang muampo ni makasasala. Naa sa Isaiah 59 verses 1 anto. Sige pangayong tabang, Lord, danawa kung kaimtang tabangi ko. Pero ang Bible nag-ingon, barkada mas Isaiah og ikaw. Ngayon, ituganan kang Isaiah. Ngayon si Isaiah nga, ingon ang Ginoo, ang galingiw siya sa pag-ampo, anene, milyon eh. Nagingon ang Ginoo, naglingiw siya sa pag-ampo, anene, Gaspar. Kay naay, babag. See? So, mao ba? Muna, giingaw sa imong migo? Na? Sa tinuod lang, magbasa kag Bible, naadiri ang love story, ganahan kag gira nga movie, naapod rin silang Gideon lang Joshua, kinsa pa may mong gusto. Ganahan kag mga wrestling diyang manglayog og leon, na Samson. Naadiri tanan. Ganahan kag love story, na Joseph og si Mary. Ganahan kag daghag bayi-bayi, na Solomon. Ganahan kag pinagwapo na as Joseph. Napoy magwalali. Unsa. So, need nato ning masabtan pag-ayo. But hangtod karon og di gyud ka kamaong mohatag pa nang mobasa sa imong Bible, ingnon gyud ka nako, wala pa kakasabot sa imong pagkakristohanon. Because ang Christian is you're following Christ. Unsaon man nimo pag-follow, pagsunod ni Kristo kung wala ka kabalog unsaon pagsunod. Ang Biblia may nagtudlo. Amen? Muna mo na uban, ayaw basahan na, kay makabuang na. No? Gani, og nahibawan ni mag-unsay na adere, magsige kag sayaw, bisag day problema. Amen? Nga naman, kay kabalukang ang tanang nakasulat rin, may mga liganting problema ang labaw, pas imong giatubang karon, but nasulbad nila kay naa ang Diyos. Nya kay nabasa man nimo, sayaw ka Lord, hapit na mahuman. Oh, sagwa pa kakasugod. Umana ni Lord. Kabalo ka, inig-abos problema ang wala kayo kay pulong Ginoo. Saon naman eh, saon naman eh. Ingana imong reaction. Pero naa kay Ginoo, Lord, humas kagabion dunay buntag, human sa luha na ay katawa. Bisan akong buhok nga putlan after 5 months, tag-as na. Lord, tanan nga kasakit, mapulihan unya ni kalipay. Unsay nawala na ay mapuli. Kabalo na kaana because gisultis Bible. Pero wala gani kay kahibalo og naas unsay nas Bible, ang imo rang sigihag kabalak-an kwarta. Mga hinabang. Mga hinabang, mga nay maayuhon dito, nay pinaskuhan. Mao ra mga hunahuna nimo kanunay. Pero naagay pulong Ginoo. Kada adlaw excited ka. Iniguman ano yun. Thank you, Lord. Diba? And then, abot na sa time. Kini. Dinhita mag-closing. Niabot na gyud sa time nga nakita ni mo ning wala nang alagad sa Ginoo. Nangadato. Nisidlak ang mga balay, may mga sakyanan na sila. Wala ka problema kwarta. And then ikaw nga nangalagad sa Ginoo, Lord. Saging kanunay ni nga mo ang pamahaw.
niudto pod og gabi. Unsa guni Lord? So niabot ang panahon nga naluya ka. But niingon ang Malakay 3:12. 3:12. Yes, 3:12. 4:12? Paliw kog check da atong kan. Niingon dito. Nganong pum i-check man nimo diha ngani amay ako dire. 3:18. Layuam day ko. Ingon ang 3:18 sa Malakay. Tanawan makita ninyo ang kalainan sa matarong og sa dautan, og sa nag-alagad kanako og sa wala nag-alagad kanako. Someday makita nato ni. No? Pag abot pandemic, ratol na kayo sila, kita kay Ismail Rata. This too will come to pass. Pag problema is if nanay baboy ni sulod sa buhol. Kasi may pangalas baboy, if. Huh? This too will come to pass. Mulabay raning tanan. Bisan paghutdo na to patay ning baboy din his buhol, nay baboy gihapong mabuhi dis buhol. Napamudha? Kaya nga naman, ang tanang season mulabay ra. Niabot man gani ang panahon sa ACF sa unang panahon. Unya ang order pagyud ato patyon tanan. So niingon ang Dios, Noah pagdalag duha. Hala? Ang Diyos na gani mo nihukom papatay tanan mga hayop. Pero pagdala harong naagyoy, nila gina mahuman. Si Lord nang noy naniguro. So tanan nga season maabot mong kinabuhi. Nay paghilak, nay kalipay kana nga season. But sultian kanako. Basta kana nga season maabot mong kinabuhi. Kung nakaila kag ayos Ginoo tungod kay ang tanang adlaw sa imong kinabuhi do na kay pulong sa Dios. Dili ka mahadlok, di ka mabalaka, di ka maunsa. Mabot ang season matapos kinabuhi, thank you Lord. Mabot ang season nakas balatian, hallelujah Lord. Mabot ang season nakas kalipayon, maligo ng panglawas, thank you Lord. Kay mo abot naara ang season tanan. Amen. Muna ako mong gi-encourage someday. Ayog paninguhaa nga kanunay ra kang maminaw. Paninguhaa gyud nga makamao kang mosultis pulong sa Dios. Sa unsang paagi makamao ka mosultis pulong sa Ginoo? Pagbasa kanunay. No? Ngano man, di tanang panahon magsige tag-uban. Wa ka kabalog ugma buhi pas Pastor Jonas. So mauna nga kitang tanan magkat-on gyud pinaagis pagbasa. Now ako lang mong pahinumduman. Ang kinabuhi sa tao pwedeng karong rang gabi na kutob. Ibutang nas imong una. Ipasulod usab ang pangutana nga nag-ingon, sigurado bagyo kang langit imong paingnan. Kung pananglit matapos imong kinabuhi karon or ugma. Every day, ibutang nas imong una, mahal langit bagyo kako. Then kung nagduwa-duwa ka, saka malangit pa bagyo. That's the time nga mobasa kag niun sa ang Biblia. Kadtong nahiusa kang Kristo, nakalikay na sa silot. Roma 8:1. Di nasilutan. Nasabtan na to? Basahag yun ang pulong sa Ginoo. Kanang nasa imong tapad, inabasahag yun ang pulong sa Ginoo. Magpray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, mas dali og masayon anamo nga madungog og mabasa ang imong mga pulong. Pero Lord, pasaylua kami nga wala namo hatagig kabug-aton ang imong mga mensahe. Pasaylua kami, O Lord, nga among gipatuyangan ang kinabuhing Kristohanon nga nagpuyo nga uga ug walay kalipayon diha sa pagbuhat sa unsay imong gusto. But from now on, dili namo tugutan nga magkahurot na ang among kinabuhi, magkahurot ang among mga adlaw. Nga sigihan na gyapon namog usik. Tabangi kaming bisag asa kami. Hatagan namog panahon ang pagbasa sa imong mga pulong. Musunod mi niini. And like before nga makadungog sila, magdala sila bulawan.
ilang ibugti sa maong mga pulong. Magdala sila halad, ibugti nila sa maong mga pulong. Ibaylo nila. Magdala sila mga musikero, mga magdadayig. Ibaylo nila nga makadungog lang sila sa imong mga pulong. Nagpaabot lang sila kanus hatagag damgo aron makadungog sa unsay imong gisulti. Bat kami niining among kapanahunan karon? Igo lang namo Ginoo nga ukabon, basahon. Igo lang ming mulingkod og maminaw, madungog na namo. Tabangi in taon kaming dili ra magsigig paminaw. Nga dili ra mahimong sigirang pakaron ingnon. Bat among tinguhaon o Dios, nga ang pulong di magpabiling pulong kundili matawo kini. Kini mga pulong nga mahimong kami o Dios kun amo kining ikinabuhi. Bisan sa mga panahon nga kapuyon kami, suko kami, nauga kami, wadag paglaom. Pero magpadayon gihapon kami tungod kay nagsaad ka kanamo kinabuhing dayon o Dios.